Leron-leron sinta, kebun papaya. Uy, apo. Asa mo kagikan? Mag-email sa ko be, murag laay man. Apo, palihog sa akong on sa suga. Kay di ko kakita, magbasa ko. Yate punos lolo. Suguan kayo. Ayag na lo? Kita na lo? Okay na, apo. Makakita na ko. Let's go lang eh. Apo, dis amang kagikan. Ikan mo trabaho lo, mag-exercise ko ron lo. What? Takas dumbbell. Uy, dara day dumbbell di ay. Dara man day ni di ay. Uy, apo. Magunsa man ka. Kay mag-exercise ko ron lo kay kinahanglan makusgan ko ba? Kinami buhaton dito. Diyos ko, apo. Naunsa man ka. Sino na alo? Kay bawa ka bang gabi ina? Bawal mag-exercise o gabi Mao ba lo? Sam ni stuting. Gabong man. Undang, undang. Undang nga yung exercise. Ipusa na. Sige lo, iposo na nila ako lo. Daghan lang, nilabhan nila eh, wala man napilo. Ay sa lo, kang ko ang nilabhan lo. Okay na lo ha. Magunsa man ka. Mamilo ko lo ha. Gabi ina. Unsa lo? Bawal mamilo o gabi Bawal mamilo di gabi lo. Bawal mamilo o gabi Kay kung suoton na ni mo'y nagkabuntag, mawala ang swerte. Tinuod din na lo. Di man siguro na tinuod lo. Tinuod tuo man siguro na lo. Tinuod na. Di na tuo-tuo. Iyayay nagbalik. Iyayay. Sam ni siya oy. Problema ra may gihatag niyang lolo oy. Murag wa kakawag pa ni hapon ning bata oy. Meanwhile, Uy, apo. Magunsa man ka. Manamin lo. Manamin ka. Nanamin ra manggulo kay naibuling sa akong naong lo aron kita na lo. Bawal manamin o gabi, apo. Mading bawal lo, manamin lo. Kay delikado. Maigkan kag diingon nato. Dadon ka. Wala na ko'y gwapo nga apo. Yawa gid lo. Ayaw nagpanamin. Ayaw. Sige lo, sige lo. Di na ko manamin lo. A few moments later. Bulinga, buling sa lo eh. Di ka na magsagba. Luan sa ninabi. Uy, apo. Magunsa man ka, apo. Manginlo ra manggulo. Bawal ka manghinlo. Naay mo mangudo. Nagtanaw og TV. Grabe. Kung na-respect ko'y lolo, sige ra mo nagtanaw TV lo, way gibuhat lo. Wa kay respeto. Grabe, manginlo, manta ko lo. Undangi na, undangi. Papuyo diha. Madugay ayo ba? Magsakit si dayon dughan ba? Papadlong ka. Lo, lo, di na ko manginlo lo. Uy, apo. Ano naman lo? Magunsa man ka. Paway, ra ganay ko lo. Bawal ka mapahuway, apo. Katapulan ba nimo? Grabe pud lo. Pikoy mga ni lo. Si Pikoy? Wa ka badlong nga na lo, wa ka kasuguan na lo. Sige tanaw TV. Grabe pud ka lo eh. Pinangga man na naho kaysa nimo. Lolo. Apo, pinangga dito ka apo ba? Salamat lo. Please, lolo ba?